Chairman, hapit ang eleksyon ba? Usay plataporma nimo sa mga kabatanunan. Dala ko kwarta diri aron. Kabalo mo sa akong plataporma. Reader FI. Ano na akong ganahan sa mga chairman ba? Unya, kabalo na mo kisa inyong iboto. Jam Pagula, baka iski Chairman! Chairman! Chairman, sudadlaw na mga eleksyon ba? Unsa may plataporma nimo sa mga kabatanunan? Nakaplano na tanan sa kuwawad. Na nakoy budget na para sa kabatanunan. Yandam na nako. Chairman, unsa may sulda na? Wa ka kabalo ani wad. Budget ni para sa kabatanunan. Unya, unsa may plano nimo ng budgeta, chairman? Ang plano nako ani wad. Ipalit ako grader FI. Ha? Kanong reader ipay man, chairman? Ituyo nako nga FI reader ang paliton wad. Para makabuto sa kwatanan batanon. Uyo juga, chairman no? Di ka basta-basta ba? Sure win juga. Unya wad, usa pa man atong dugayan. Mangita na tagtambay para yatag na nato ang reader ipay. Hala, mau na mudagan o Chairman o? Hello, Mau bitaw na. Tawagan ninyo! Ay, chairman. Yung mga tambay mo mula. May nguto, ali dire! Oy, mga to. Tara, kawag to. Chairman, hapit ang eleksyon ba? Usay plataporma nimo sa mga kabatanunan. Di na magabatanan ko. Hapit mo kong senyor. Bitaw. Batanon ba na, chairman? Murag batanon pa siguro na wad. Dala ko kwarta diri aron. Kabalo mo sa akong plataporma. Reader FI. Kana mo'y good! Chairman! Mau na akong ganahan sa mga chairman ba? Aning reader nga ipay akong paliton para ni sa inyo atanan. Para ni sa panchika ninyo. Ang laag. Pino, nanti pagchika ba? Ini, harvest dun yung chika sa perido. Unya, kabalo na mo kisa inyong iboto. Jam Pagula, baka iski Chairman! Nya, pero saan palitan mong reader? Chairman, ito ang ibibenta ko motor. Matay, wa mo ko'y salig ng bataan eh. Nya, pila may baligya ni mana. Mura lang ito, chairman. Murag okay po niyang reader wad. Good chairman pod. Nya, bayaran na lang siguro na ko ni. Nya, darang bayad daw. Salamat, chairman. Basta, karong eleksyon, butoy ba ako ninyo? Kay ni gasto na ba ako grader? Oo. Okay. Pasali ko na, chairman. Basta pagamita ko ng reader ha. Walay problema. Paggamit ko na para sa inyo atanan. Ay kana, may good! Chairman! Lah, pulis ba'y nihunong ang kuhan sakyanan? Ay, sir. Paigod to, sir. Lah, muro, pulis bay? Ay, may to sir. Ay, sir. Pwede bangutan na? Agisa ng reader. Usa na problema sir. Oh, gini ba di? Kaning motor, sir. Ako sir, nga naman. Kaning motor ni mo, sir. Karnap ni siya. Isa man sir. Ayun, di ka lang pagkap. Sir, dala sa presinto. Matay ni si Chairman! Karnap pa nila! Hoy! Akin ang pera, boy. Magnakaw ka pa ng motor, ayun, oh. Good job! Masaligan juga mataak ka ba?